na lagi! Sa napawaan na, Bert! Masawa na niya, Bert! Bulat ka, magduta na, Bert! Ulo! Sa mong lakas, Bert! Mawala nyo na dito yung doha niya, no? Isip daw masugid. Wala Sa ka pagkakalan nyo, katime niya, bayan nyo na nila na kapay kanta niya! Uy, ate ko, testeg. Wala naman nakarang panahon na, uy. Titi-titi, pa, nasa pawa, tabi ka, magduta ko. Gusto yun, napukoy oras yun. Uy, hindi ko ano. Ay, Mario. Ay, ano yan? Pawa lagi. Pawa tayo. Dabay ko na si mong baba ron. Sa mga counter-strike, karaan na mga, Bert! Pawa na ko, pawa na ba? Kaya na magdama Ano, na, Roy? Bert! Pawa na lagi! Sa napawaan na, Bert! Masawa na niya, Bert! Bulat ka, magduta na, Bert! O tayo, ano mo? Uy, yun na naman counter-strike, uy. Pangbayot naman, ay. Oy, pagbayot, counter-strike! Oy, counter-strike! Pangbayot! Okay naman! Ay, na magduta, tanan ninyo, part. Nanasan nilang headset, oh, baho kayo. Te, open ya, dire, te. Pinawa na daw, open na daw. Dos ng yapon. Doon. Lot, tiko log, po na ning kuha nila, dire. Te, nagahe, lagyan na yung kuhan, te. Gahay dito, kay Bugahay Road. Ate, so yung buang, ay, sige, may panghikap, eh. Te, di na mo leo kanyang kuhan, te. Nagasa ba na niya? Uy, lihok, magod. Ate, yung buang, ay, bayot man yung buang, oh. Ate, so di password ko. Ulo! Tagilok ka, toy! Te, nagubay yung keyboard, te, oh! Kaya sa nakuha na nun. Ate, hanap pa dyan ang kuhan, Ray. Ng Corsair, Ray. Mas kidani mo. Ate, kinsang bay. Halog, ikaw na ko. Te, ne, bayot, Ray, te, oh! Kaya, ne, te, eh. Ano, nawa, di na maklaro ang ko, ano, words. Kaya, gilan na giri. Tibugo pa naman maduwa, eh. Ay, samok-samok, di rayot. Tayo, bayot tao, eh. Bugo ka tanaw, kay bugoy ka maduwa. Buang lagi ka mau maduwa ba? Sige, bayag ko ang chokes. Ate, hello, siya bang hikap lagi ko. Ako mo, Lain na, nanay. Wala na kay kwarto. Nakoy 150. Ay, di lang. 5 hours na ako magduto, no? 150. Ay, di lang ko, di lang. Sino ka dut nung bo? Di lang lagi ko. Tena, isang samok dito, Teo. Oh my God! Manghikap og kuhan. Ano ba na? Nay, manghikap og kuhan, Teo, ay. Ano sila isang batong naman? Oh, yun, lang lagi. Nagduwa na ba ko dito ba? Katanaw na ako dito. Ako sa ikonti, bugo lang daw mo ako dito. Manghikap ba ka kuhan? Di ba rin ni words na ba? Nahug akong kuhan. Nahug ako. Lo, ayo to. Ayun, lagi. Uy! Nahug akong kwarto. Te, awa Teo. Nisuong naman ni Teo, eh. Karo pagod ko na lang dito, sibog lagas niya. Oo. Ayaw ba? To yan, ay. Pasabog lagas, sir. Mawala nyo na dito yung doha niya, no? Wala Pagkakalan nyo katime niya, bayan nyo na nila na kapay kanta niya. Wala giti ay. Nagkatanaw naman ko niya. Awa pa na, bugap kayo maduwa. Oh? Bukay ba yan sa lugar ninyo, pag may gabi-gabi ang doha. Wala magitay. Oo, bawa lagi dito, yut. Ginihan mo diha. Oo, napildi na lang noon. Tayo yan, ang inan, eh. Wala mag-apin na ako. Bukas siya naman.